Ni adtong miaging simana, si Army usa ka misyonero nga magtutudlo sa kabukiran sa Papua, Indonesia, mibaklay og 8 ka oras uban ang iyang higala aron sa pagbisita sa usa ka inahan nga 7 na ka tuig nga dili makalakaw uban mahulog sa kahoy. Wala sila'y signal sa tunga-tunga sa lasang. Apan nag-ampo sila alang sa tambag sa doktor. Milabay ang pipila ka adlaw, milagro nga misunod ang signal ug nakatawag si Army sa iyang higalang nurse nga nagtudlo kung giun sa pagtambal ang samad ug pag-inom og tambal batok sa impeksyon. Atong tukion ang sugilanon sa usa ka misyonero nga magtutudlo didto sa Papua, Indonesia. Kini ang sumpay sa sugilanon ni Teacher Army nga nagauluhan. Milagro sa lasang, bahin Diyos. Sulod sa duha ka bulan, ilang gibisita ang inahan matag simana, gilimpyuhan ang samad, gihatagan og tambal o gipaila-ila si Jesus isip magtatambal. Naglibog ang inahan kung kinsa si Jesus. Apan pinaagi sa mga istorya sa Biblia ug pangapag-ampo, nakaila siya ka Jesus o sa Ginoo. Pagbalik sa mga misyonaryo human sa usa ka bulan, nakita nila nga nakatindog na ang inahan, nagamit og sungkod. Miduol siya kanila samtang nagalakaw og hinay-hinay. Mitulo ang luha sa mga misyonaryo tungod sa kalipay. Niingon ang inahan, nagpadayon ko og ampo ug nawala ang sakit tungod ni Jesus. Paglabay sa usa ka bulan, nakalakaw na siya na walay sungkod ug nakabalik sa iyang mga buluhaton. Nakasaksi ang mga silingan ug misugod usab sila og ampo kang Jesus. Ang inahan may desisyon nga motambong sa pagsimba sa Adventist Church bisan layo. Miingon siya, si Jesus ang nagtambal nako. Kinahanglan gyud ko mosimba. Ang tanang 4 ka anak sa inahan nagsugod og eskwela sa Jungle Mission School ug apil usab ang uban nga mga bata sa ilang baryo. Matod pa ni Army, ang mga butang nga imposible para nako, posible sa Ginoo. Ang atong 13th Sabbath offering karon makatabang sa pagtukod og mga classrooms, library, auditorium ug opisina sa Papua Adventist Theology College nga nabalhin sa Nabire human malunupan ang daang campus. Makatabang usab kini sa preschool ug Center of Influence sa Myanmar ug sa health clinic sa Brunei. Daghang salamat sa inyong malungtarong suporta.